Dugaya pong landoy. Ay, ganina ra ko nagpaabot diri ba? Maita po lang yung may kwarta. Ay, magsalig na lang tagpamayot, ano ba? Yes, basi nasundan ko ba? Oh no! Tiyada kay ko ay. Landoy! Oh no! Kwarta. Psst, dali, diri, bi. Tiyada kay ka ay. Roberto, cute ini mo eh. Sayaway ko bi. Naman ka kay kwarta, dra. Kwarta ra? Aw, sayawan, oy. Ate ka ay. Kwarta. Natay abs? Oh no! Gabe, bantay na kami duty na ko. Pang, jacket ni mo, litan. Asay ka maturun pang, anong spooting kay ka? Susig punta na bi mo na may shooting sa Batang Quiapo ron. Kayasa ni mo pagtarong ba, makadula kay karon. Oh no! Natay panglaki na babe, isip pamalingke. Tarong-tarong ako ng panglaki mo ha, kay na. Usip panglaki babe na Batang Quiapo biatan eh. Mura makang napasimuhan pang, basig magbiga-biga ra ka dito ha. Sino biga-biga? Kapag na ka ikaw ra kong love. Tarong-tarong ako ng labli mo ha, kay basig labhag karon. Yeah babe, mato na ko. Pag-aksas ako ba? Ayun na kay maanag ka na. RD kay ka, di kay nga na before. Oh no! Kana ko ng drama babe. Malaka na ko. Judan, jo kaya ikaw ka na ba? Kaya sabi tayo nung nagbinuang ni. Dugaya pong landoy. Ay, ganina ra ko nagpaabot diri ba? Maita po lang yung may kwarta. Ay, magsalig na lang tagpamayot, ano ba? Yes, basi nasundan ko ba? Oh no! Tiyada kay ko ay. Landoy! Oh no! Kwarta. Psst, dali, diri, bi. Tiyada kay ka ay. Roberto, cute ini mo eh. Sayaway ko bi. Naman ka kay kwarta, dra. Kwarta ra? Aw, sayawan, oy. Ate ka ay. Kwarta. Natay abs? Oh no! Duda, jo ko sa kumbana ba, nagitugibot kablaghan ron. Bantay na jo ka sa kuaron. Dako na. Aw, dako, uy. Sigigam ka. Pang! Oh no! Oh no! Batang Quiapo, deha, unsa man na? Nag-usap pa ka diri babe. Oh no! Ay, pangutanan mo. Traitor kay ka, kinsa man ang kauban nimo? May shooting rin eh. Ha? Nag-shooting? Nakita na ako nagulit-gulit kasi yung abs. Unsa man na? Sika man ako babe kung itubo ba. Tarong-tarong ako pang ha? Ugas kayo ka ba? Oh no! Ina, nakalandoy. Kaya nakakwarta na ko. Lakot na kay ko ni mo babe ba. Ikaw pwiniga na malagot sa kuwa. Dali, rago diri. Sobra na kay ka ba?